ug paraber nato kini sila hatagan sa atong ilang mga pagkaon ng atong mga manok guys. Ato pud kini nga limpyuhan yon din nato ang ilang palibot kay daghan mga ugaw nya daghang mga iti kanila ug makaon po nila pagbalik makadaot kini silang mga kalawasan usa kinahanglan jud limpyuhan sa nato sila ang palibot nga atong nimutangan kanila usa pa nato sila hatagan sa ilang pagkaon yung ato siyang andaman sa daan og tubig nga ilang mainom kay kining atong gipagkaon nga mga feeds kanila mga dry man kini ug wawon sila kayo ini uga kini sila ilang mga tutunlan kinahanglan jud na tubig yung giandam kay mudlagan ra sila dito sa ilang tublubigan nga atong gipaangay kanila giandam ug inom ra sila ug magtuka pud sila pagka human ini mao ra na ato yung tirada ni pagbuig mga manok kinahanglan jud limpyo pud ang imong mga palibot jud kay kung dili nimo sila limpyuhan mo hinungdan nga magkasakit ang atong mga manok yun na siya na guys nga ang ato yung tirada sa ining atong manukan sa baboy inadya po nato ang pag ideya ni ana kinahanglan limpyon sa nimo ang ilang mga naimutangan sa nato sila hatagan sa ilang mga pagkaon o gyapon ang manok ug baboy parehas ra ang mga proseso sa kanila lahi ra silang mga kinananan kay lahi po ang pagkaon nga atong gihatag kanila kay sa baboy mahal man jud ang mga pagkaon kay sining mga manok kay kung hatagan nato ang mga pagkaon sa baboy kining atong mga manok pwede man pero mas madak-an ta kayo ay sayod man ta nga diferensya man jud ang mga pagkaon sa baboy kay malon man jud usa ato rang gadaginot kita aron makasid kita nga medyo barato ra nga pagkaon ang atong ihatag kanila aron dili kita madak-an sa atong gasto kanila yun na siya guys magbuhi jud kang mga manok kinahanglan na kay mga pamaagi pod nga dili ka madak-an kayo kay kun magpaturagas sa paghatag kanila pagkaon ubira kay sa ilang pagkaon kini mausik ra pud kay ila ra mangi-area nya ang ilang tinubuan ug ilang katambukon mao ka kay masayang makato kay gawas man sa ilang mga gikas ilang kalawasan kay dili man to maayo pagka-process dito sa ilang mga tinai sa ilang atong mga manok kinahanglan jud nga igo-igoon ra jud na ang pagkaon kanila ron dili pud kita malugi malkansi muna na siya guys kaya bisag dili kini negosyo man tuod nato kini mga manuka atong purpose ni pagka-itlog ra jud nga maka kuha kita itlog matag adlaw dili na kita magpalit sa tindahan ingon na namoy atong katuyuan ini mga manuka guys nya maka-upload kita sa atong video sa atong Facebook kay mao man kini atong gikuha vlogs pagkakaron sa mao kana siya guys kinahanglan jud siya nga limpyo sa ana man atong sila limpyo ni atong mga manok karon ato na sila ngatagan kay gasi naman ni nato paabot medyo na magbuhi ka mga manok kinahanglan jud kang antigo jud kang mo galam sayon naman kay ang paggalam ni guys kay dili man kay ngananan nga atimanon kayo ang importante ra ng pag-atiman ini nga limpyo ang ilang naimutangan aron dili sila magkasakit pod kay ang ilang hugaw kung makaon nila pagbalik mo po na inungdan nga magkasakit ang atong mga manok ngura siya na guys mga atong tirada nini ug karon ato na silang pakaunon sige na sila tuyok nato kay gusto silang mukaon